Juan Kapitulo 10. Og miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulogan sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw si Jesus sa biranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya og miingon, Kano sa mo man gayod kami sultihi sa klaro? Tugani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayod ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, Gisultihan ko na kamo. Apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa kong tingog. Nakaila ko kanila, ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili nagayod sila mga matay, ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan, nga mao'y naghatag kanila nga ri kanako, labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan, usara.